maunay ikaligo sa mga bag-ong nanganak no nga permirong kaligo. Mauna siya gitawag pud og palihi niya para nga siya dili siya dali mabughat. Ha? Ako si Richard Gomez, mga guys. Pahibalos sa tibuok kalibutan no. Mao ni siya ang pahid o gabon nga tambal sa mga sakit sa lawas, panuhot o panakit sa mga lawas o kanang pasmo sa kusog. Mao ni siya ang number 1 nga tambal. Hindi mo ni siyang imnon, tambal usab ni siya sa diabetiko, daghan kayo no. Sa panahon nga mga anak imong asawa sa pirmiro palang ligo, mao ni ang bisag mga siyam kahutong ani ug kining dahon sa kuan buongon. Ang dahon sa buongon bisag 21 ra kabuk imong ibutang no. 21 kabuk dahon inani. Okay ra gyapon mga guys, basta dili pares. Kay mao man nang pahimangno sa kung papa tong una. Ha? Sa mga karaan ug hangtod karon sa mga lumad sa Bukidnon, mao gina sagad ang ilang ipalihi no. Kining gabon, gabon, mga gabon nga kuan, ang pinakadabes nga dili siya pares, pwede pud siya siyam ka udlutan. Og kana pud dayon bisag mga 21 unsa na siya? Dahon sa buongon. Baongon. O kana siya, kana siya nga dili pud kay og pwede ra guwang, pwede ra pud dabong-dabong. Unsa man na siya? Isagol siya sa pahid, utang sa natural nga tubig. Natural nga tubig? Dili lagaon. Pwede po siya og naipagkainit-init gamay ang tubig. Dura siya ka punto. Pero ang pinakadabis katong naipagkainit-init gamay. Init gamay. Mao siya ang permiro nga ipakaligo sa babae nga bag-ong nanganak. Kay CB mao siya ang palihi nga dili siya dali mabughat. Ana ra siya mga guys no. Kini si Richard Gomez. Like, follow and share. Richard Gomez TV. Thank you.